Kung kamo gyud dito sa boxing, makasulti gyud mo nga daog gyud si Manny Pacquiao. Pero sa kuha kong kabahin, maulam mo pud ko nga dili nako ihatag o ihatag nako ang bakos kay ulaw kayo, daghang kayong mananaw nga ihatag nako ang bakos kang Manny Pacquiao nya ako ra bay gipadaog sa judges, tulo gud ka buok tong judges nga nisulti nga ako gidaog. Mao na nga ulaw oy kung kamo daw ihatag sa inyo ang bakos nya imong ihatag pud balik ang bakos nimo nga imong dinaog, ulaw kayo oy, daghang kay tao. Oh, mao na nga ako ang yung gibit-bit dayon ang bakos kay lisod kayo. Mao na nga gitaas na lang ako akong kamot kay ako may gipadaog sa judges, tulo, split decision. Oh, pero si Pacquiao gyud tong daog. Kabalo ko ana, kabalo gani team nako nga si Pacquiao gyud ang daog. Pero wala lagi ni mahimo. Kami may gipadaog sa judges. Mga kung masulti sa mga judges, tarungon nila og judge. Ako, klaro kayo bunog kay ko. Igo-igo ko sa lawas, kilid, sa panga. Igo ko kayo. Pero wala ko reklamo na. Wala ko reklamo na. Kay mao man ay gi-desisyon sa judges. Mao na nga wala ta ani. Wala gyud ko mahimo kundi mo ingon na lang gyud ko sa inyo nga 3 months ta. 3 months away ta sunod kay mo na ang ako ang masulti kay wala maulaw ta, ihatag natong balik atong bakos nya gipadaog ta sa judges, tulo ka buok, split decision nya ihatag lang, maulaw ta oy. Si Pacquiao. Unsa man daw tong gisulti ni Manny Pacquiao nga nakautot man daw ka sa ring? Wala oy. Ako mangutot? Wala. Wala gyud. Ni atras ko ato pag igo ni Manny Pacquiao sa ako ang panga. Pag igo niya, mao to nga nitingog ako ang sapatos kay ni atras man ko, pero wala ko nangutot. Naninimaho lang. Oh, pero wala ko nangutot ato. Oh, kana si Manny Pacquiao daghan na nagipang tumba sa kining iyang away. Nana si Morales, si Barrera, si Marquez, De La Hoya. Oh, naa pa si Miguel Cotto. Haton, kumusukol na si Mayweather, igo ko na, oh, inganaon ni Manny Pacquiao, oh, igo na ni Manny Pacquiao, uppercut na, eh, makaigo na ba? Kuyaw ni sa Manny Pacquiao, ako man gani, inig, mo abante ko, igo dayon ko sa panga ba? Dali kayo, paspas kay ko mo ni si Manny Pacquiao. Kini ang kanayang kaliwa, grabe ba? Grabe jud kay makaigo ba? Maigo ko sa left hook ana diri sa akong kining kilid nako, diri sa akong kilid sa kining kulawas, pati igo ana ko, pati sakita lagi. Grabe ba? Mao na nga ako jud, morespeto jud ko kang Manny Pacquiao kay kini siya daghan na kayo ako.